Hi! Our first Cebu Sunset experience together with Alvin. Yeah! Picture lang ta. O, ano na lang. Ta. First stop. Yeah, number one. Bulhoon Church. Buluan Church. Okay kayo. See you in Santander. See you guys. Dire ba? Dire no? Second stop by Santander. Santander View Deck. See you in Kawasan. Awesome. Ilan na? Here in Badjan. Third stop, no? Third stop on the way to Mualbual. Mualbual ang takaon? Masa to i-background ano eh? Kani? Oh, ayun pa. Diyan na lang ta. 1, 2, 3. Ang mga dude, mga mamahaw sa amin dito sa Seaview Park sa Mualbual. Kaya baka may pamahaw. Pas mo ng hitok. Pas mo ng bitok naman eh. Nami rice. Okay, kuhan lang. Saan? Supaw, isang supaw, nando ka sumay. Ah, mapod ako ah. Og tubig. Yay. Init, init. Init kay may. Init yun eh. Init ba? Init yun eh. Init eh. Lima. O niya kay. Maglisan pag itang sulod sa plastic niya. Magiging kang hugaw pa kayo mo. Okay natin. Part try niya sa among adventure. Ano na? Anong pancay ba? Tubig ba? Ah! Dorbi, kita pagkaon bi? Di man na may kaon. Padong na ni. Mandatory stop in Milk Station. Station. Yan na preso ko mo to. Ayo, kumakaroon dara o langgong mo ni.
dula dire oh. Ah, dire gid. Oh. Alam makita. Ha? Wala na ginakuha. Ah, kato. Ano ako ito maglo? Nahinay mi boss. Thank you. Sir. Sir, Thank you dulu. right step sir. Kita nak pinggir. Ano to sa no? Oh, Yung red wheel red din ko. ariyata. Oh. Ano kami? Sige, meter. Amping, right step. Ano sa tadi oh? Ano sa tadi ah? Masakit. Masih na ice slash. Ano man ang kwan sa Tolodo? Ha? Hindi, talaga itong na-slash ato, slash. Masih na ato slash dito. One, two, three. Yan, Pertik, nakita niyo pinangita sa na mo gyud. signage guys, nga walay guide, walay kwan. Nako, ang motor gani ah. Ngaon sa mi boss? Biar bila ni. Uwang bay. Oh, igo ra gitu ay. Mag-raincoat ha? Ha? Ah, okay ra. Muna may pa-picture sa... Muna may pa-picture sa Tabuilan. Wala may ka-video. Ayo. Ada. Sige. Kapit na. Stop, pag-ingat ba? Stop mo. Kapit na ba? Wala ka, kaya kapit. Ano? Dito na ako. Ah, anak gid boss. Ulak na ako. Ano ni ah? Tanaw. Hinay-hinay mi boss.